Igsoon, na ba kay ginaampo sa Ginoo nga hangtod karon wala pagihapon niya gitubag? Igsoon, alam ko'y gusto i-share sa imuha sa Salmo 145 verse 18. Ingon siya, igsoon, ang Ginoo andam nga mutubag sa tanan nga musampit kaniya. Kon matinud-anon ang ilang pagtawag kaniya. Kabalo ka igsoon, duol ang Ginoo sa tanang tao nga mosampit kaniya, sa tanang tao nga nagaampo kaniya. Pero dili lang basta nga moingon ta og Ginoo, kinahanglan nga sincere ang atong pagtawag sa iyaha. Sincere ang atong kasing-kasing nga mosampit diha sa iyaha. Dili na kinahanglan nga mahimo patang perpekto. Ang kinahanglan nga matinud-anon ta sa pagtawag sa iyaha. Kay usahay igsuon ay halang malanta mo tawag sa Ginoo kung kinahanglan na gid nato siya. Pero sa panahon nga wala okay lang ang tanan, dili ganita makasangpit sa iyaha, dili ganita makaduol, dili ganita makaampo sa iyaha. Ingon diya sa iyang pulong igsuon, andam mo tubag. Ingon diya, andam. Dili ibot pasabot na pag muampo ka, imo mga pag-ampo diha dayon niya tubagon. Diha dayon ihatag niya ang tanan nimong mga gusto, ihatag nimo tanan nimong ginaampo. Kay ang Ginoo motubag siya sa sakto nga panahon ug sa sakto nga oras. Ingon pa niya igsuon sa iyang pulong, musampit. Kay usahay na ay mga pag-ampo nga murag naanda na lang nato. Memorize na nato ang mga pulong atong ginaampo, pero wala gid nasulod sa atong kinasingkasing nga mga pag-ampo, kinasingkasing nga pagsampit sa iyaha. Nay mga pag-ampo nga casual na lang, no? Igsuon ka ng mga pag-ampo nga tinuod nga nagsalig sa iya, tinuod nga naginahanglan sa iyaha. Igsuon, dapat matinud-anon ang atong pagtawag, dapat matinud-anon ang atong mga pag-ampo sa atong buhi nga Ginoo. Parihara na anak bitong naimutawag sa atong pangalan pero binuang ra. So anak gihapon igsuon, kinahanglan nga kung mutawag ta sa Ginoo, makita sa atong kasing-kasing nga tinuoray atong pagduol sa iyaha, tinuoray ang atong mga pag-ampo sa iyaha. Ayo tong mga ampo nga murag memorize na, kanang ampo nga dili nimo makaya ang iyang presensya ba, tungod kay sa imo palang pag-ampo nakahilak na ka, tungod kay kabalo ka nga ang Ginoo nitubag sa imuha, kabalo ka nga andam ang Ginoo motubag sa imuha, ug andam siya motubag sa imong mga pag-ampo. Na mga igsuon, kung gusto ka moduol sa Ginoo, ihatag sa iya tanan, ihatag sa iya tanan ang imong mga kabug-aton, ihatag tanan sa iya imong mga kabalaka, tanan nimo mga problema, isugid na sa iyaha, kinasingkasing nga pagduol sa iyaha. Kaingon sa iyang pulong, andam siya motubag kung matinud-anon ang imong matinud-anon ang imuhang pagsalig, matinud-anon ang imong pagtawag sa iyaha. Amen. Igsuon, ayaw pagduha-duha og duol sa atong Ginoo. Dili siya busy, dili siya bungol nga dili siya makatubag, dili siya bungol, dili siya busy nga dili siya motubag sa imuhang pagtawag, sa imong pagsampit diha sa iyaha. Duol ang Ginoo sa mga tao nga tinuoray nga nagtawag sa iyaha. Muna karon gi-encourage ta ka igsuon, ayaw undang sa pag-ampo ug duol sa iyaha nga matinud-anon ug adunay dako nga pagsalig sa iyaha igsuon. Ayaw ka kapoy, no? Kung wala pa gitubag karon, padayon lang gyapon ampo, padayon og duol sa Ginoo, padayon og sampit sa iyaha. Kaingon siya, andam daw siya motubag sa atong mga pag-ampo, no?